Daling gipanghaturan og pasiunang hinabang sa Davao Oriental Provincial Government ang mga nasunugang residente sa Purok Rosal 1, Mapantad, Barangay Saints sa Mati City. Subay sa report, ana sa siyam ka mga balay ang gilamoy sa kalayo alas 11 sa buntag niadtong Sabado. 7 niini ang totally damaged, samtang duha ang partially damaged. Sa kinatibuk-an, ana sa 21 ka mga pamilya kun 56 ka mga individual nga sagad mga bata ang apektado sa sunog. Gidalit ngadto sa mga nasunugan ang tunga sa sako nga bugas, food packs nga dunay mga dilata ug uban pa. Dunasay midonar og 120 ka botelya sa tubig mainom ug dunay gipanghatag nga mga sanina ingon man mga gamit pangluto. Nang hinaot si Provincial Administrator Maria Gracia Tiago kinsa mitindog nga representante ni Governor Corazon Malanyaon nga pinaagi sa mga pasiunang hinabang nga ilang gipangdalit maminus-minusan ang kagulo problema sa mga biktima sa sunog ug mabati nila nga wala sila pasagdi sa gobyerno. Gipasabot ni Tiago sa mga apektadong pamilya nga initial intervention lamang kini, sanglit padayon ang provincial ug lokal nga gobyerno sa Mati sa pagtinabangay aron makadalit og laing hugna sa ayuda ngadto kanila. Gihangyo ni Tiago ang apektadong pamilya nga magpailob una og magpabiling malaumon luyo sa hagit sa panahon. Temporaryong nagpahikling sa Barangay Hall sa Barangay Saints ang mga nasunugan isip evacuation center. Ang ubang pamilya nanawagan og gatas ug dugang pagkaon alang sa mga bata. Subay sa investigation report sa Bureau of Fire Protection, gibana-banang anaa sa 600,000 pesos ang danyo sa sunog. Wala hinuoy na talang dunay naangin nga kinabuhi sa insidente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.